Hello mga bay, na ako'y bagong nakita nga marag bagong gawas ni, bagong uso kay okay kay ni sa mga live streamer no nga tagtulo ka phone ang pwede magamit. O gahayag kay taan ni. Ato ning tan-awon karon no mag-demo si Kuya. Sige, okay. Para sa man na siya dai. Stand man siya. Pwede rin mo itawag dito guys. Pwede rin po di mo itawag. So, unsa may maayo itaod? Magduko siya. Pwede rin siya mo itawag. Aka nang pwede siya mabalik-balik. Pero kung stay lang, pwede siya lang. tantangon lang na siya. Okay. Okay. Kini siya ang adjustment mo. Para firm. Hugot sa siya. Hugot ni mo. Alis ang boss mo. Paubos ni mo nang na. Okay, pwede mo itawag daan. Okay. Hala, giant ring light. Ay mo siya hugot kini. Kasi lugar sa mga para kapag sumay. Dayon, unsa man pagtuwad-tuwad kuya? Tuwad-tuwad. Pwede mo na. Okay. Kani siya yung adjustment. Okay, sige. Ganahan ka mo pa. Gusto jud kag liko na siya, hindi na siya magtutuot. Kini mo siya yung Okay. Nice. dayon gamit ka sa Tulo ka cellphone. So imo na pala siya. Ara. Pagkita pang mama na to. Pwede nimo i-assemble lang pud. Okay lang. Ikuan ro siya. Disi ko pasta Nya puros lang yun pahugot. Ingon na siya pwede ang pasta 300. Kano siya imo siyang luagan para masuod siya. Dayon i-firm nimo siya. Hugot. So the same sa tulo. Okay, luagan, ituslo, ug hugutan. Hala ka. Hindi rin naka. Okay, ug ato nang ikuan dito. Okay. So promo sila karon ani. No, kuya, pwede na tong ikuan. Until when man nga promo? January 1. Taman sa kuan kanang bagong tuig, 40% off sila ani mga bay. So tulo ka phone ang pwede. So pwede kayo mo mag-live sa Facebook, sabay live sa YouTube. Ang mga live streamer jud mo mga bay, okay kay siya. Nya taas kay siya jud. Okay? So pwede sa imong cellphone nga usan pagbutang. Nya kinila siya imong i-adjust. Okay, sige. Ana ba pud kabarong. Sige, ako nang bahala dyan, kuya. Nya atong i-light sigaw siya. Sige, try na nato ang lights, bi, kung unsa ka powerful. Kung parehas ba ka powerful sa inyo hang charot. Dahugot pa more. Okay? Adjust. So natay adjustment sa kuan colors. O sa lights, pwede na to siya Ara. pusgan na tong lights. So plus atong pinduton. Yes. Yeah. Minus po na paminor niya. Change tag light. Kanilang center. Sa center lang. Okay. Oh, kanto may kana may okay kanang kahayaga. Okay, alam po sa mga bay na rin sa kilid sa Lanuay ba? Kung gusto ninyo. Alright, sige nga niyo tindahan kuya. Diesel time. Okay. Muna na tanan no kuya nya, imuha na po ng tangtangon or ito na po ni-dismantle. Dismantle na sad ni kuya kay dito na nato itaod sa kana murag okay ra sige nga ana mo kuya no.
Kana lang mo tatawon ang ring light kay igo na siguro na siya or Di na mo ipatangtang. ana lang murag Pwede na siya. okay naman siguro. Straight lang siya. Ayan. Okay. Dismantle na ni Kuya. Di na siya kabalo mo dismantle. Char. Kamaw gyud. May original nga battery sa Samsung. Masa nga ko unit. Kani ba kay sa kuwait pa na ako ni napalit, sayang pa yung first phone ever biya ni nako. Mayo pa kani. LCD niya. Oh. Di ang kuan ra ni. Ang sa ibabaw ra ni. Tempered glass. Oo. Ang problema ni ang battery ug ang kuan kanang nang power. Ngayon pagin ka na kinahanglan ipapilit na siya. Ang kanang home may problema. First cellphone ever ni nako mga boy. Kasi nga si YouTube mo.